Mauman ka na ang magdala nato sa kaluwasan. Kaya kung magsulti kita kamatuuran, unya sa katapusan niya na mo ang kabindihan, dili ka na mao ang kamatuuran. Kaya wala man matuman ang iyang mga sulti sa iyang mga katawhan. Apan kung adunay tao nga magsulti sa tinuod, na siya ang magdala sa kamatuuran, walay lain, kanang espiritu sa kamatuuran. Musunod sa lawas sa tao, aron nga isulti niya ang tanang mga simbingay nga naisulat din sa Biblia. Wala may lain nga makasulti niya na ang Kristo naman. Kunya, o sapot sa kailhan sa magawas sa Kristo, kanang siya ang makahimo sa kalendaryo sa Diyos. Wala may laing nakahimo sa kalendaryo sa Diyos. Ang among mahal nga magtutudlo, wala laing mo si Supreme Divine Master Progenitor Diabo. Siya naman, naamagaling kalendar si Gregorio at sa mga ang Diyos. Ngayon naggawas sa Diyos, magtungkod ba siya sa iyang gobyerno? Kaya kung mabasi siya sa mga kalendar ni Gregorio, na isama ra nga ang Diyos under ni Gregorio. O nga ang Diyos na ay kalendar nga may ng biruhang susi sa kaluwasan. Nga kita buhi luwasod, dili patay. Kaya kung patay magani ang kaluwasan, kana baka kana kapagtulunan. Kay gikan sa unang panahon hangtod karon, wala pay patay nga bibalik, nabibangon gikan sa lubnganan. Mga kung atong subayon pag-ayo mga igsoon, aron kita nga makaambit sa tinuod nga pagkaluwasan, kaya ang Diyos naghatag man o kabalauran sa iyahang mga katawhan. Nga mo isundon o giya nga diha niana kanang tulumanon kabalauran mga sugo na din na ang tanang balaod sa gobyerno sa Dios nga mao ang kingdom of Christ. Mo ang iyang mga katawhan iyang kitagaan sa mga balaod nga sundon kay pinaagi ni ana makita sa iyang mga katawhan ang tinuod nga dalan padulong sa langit. Kaya kung dili tumanon sa tao, ang tao mahimong tinunglo sa Diyos. Nga naman, tungod ka nagsupak na siya sa kabalauran sa Diyos, wala man niya tumana. Pero, atong lang tao na yun. Kung ikaw usa ka, moangkon nga anak sa Diyos, ang pangutana, nagtuman ba ka sa kabalauran? Tulumanon ng mga sugo. Kaya kung angkon ka kanang tulo, anaa sa imong kasing-kasing o sa imong una-una o mahadlukon ka sa Diyos nga makasala. Kaya katumba sa sala, kamatayan na. Mao nga, kinahanglan nato ang pagtuman sa kabalauran sa Diyos. Tulumanon ang mga subo. Aron kita makaambit sa tinuod nga kaluwasan nga atong ipangita. Kaya kita bibiya sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, ginikanan, amahan, igsuon. Aron lang sa pagpangita sa tinuod nga kaluwasan nga atong ipangita. Kaya kita tanan niagi ta sa tagsa-tagsa ka mga bundok. Apan wala nato makita dito ang tinuod nga kaluwasan. Nga naman, kaya ang mga magtutudlo dito walay laing isulti. Brad, sister, walay mugamot nato ining kalibutan. Mga hanaw kita, kay ining atong kinabuhi, hinulman ra gikan sa Dios. Tinuod ba nga hinulman ang atong kinabuhi gikan sa Dios? Dili. Ihatag na sa Dios. Mo nga paghatag sa Dios at imanan nato atong
kinabuhi. Aron nga makaabot kita sa paghari sa Dios nga buhi. Dili hinulman ang atong kinabuhi, kundi gihatag sa Dios apan ang tao. Iyang iabusaran niyang kinabuhi, wala niya atuman. Mga kita karon mga anak sa Dios nga nagtuman sa balaod, atong atimanan ang atong mga kinabuhi aron kita makaabot sa gisaad sa Dios sa 2033. Nga diha ang katapusan kapasayloan sa mga sala nga niana ang sukod 490 ka tuig. Diha niana ang panahon na. Pero kung dili nato atimanan, lisod ang pag-abot sa saad sa Dios. Mga sa tanang mga ekspondo karon, ang ikaguptan karon kani yung mahitungod sa adlaw nga ipapahulay. Naay moingon nga ang adlaw nga ipapahulay Sabado, na po moingon nga Domingo. Mga asa may tinuod niining duha. Kay sa kasulatan, wala kay babasa nga dunay duha ka Sabat. Pero kung ibabasa sa imong utok duna naay duha kamatang nga ipapahulay sa Biblia. Pero kung matana mo nga asa mabasa sa kasulatan nga dunay duha kamatang nga adlaw nga ipapahulay sa Biblia. Kana nga magsasangyaw dili sinugo sa Dios. Kaya mangutan naman kung doon na ba'y duha kamata nga ipapahulay nga isulat sa Biblia. Kaya naman kamatang ang magsasangyaw sa kalibutan. Doon ay nagsangyaw nga kaugalingon nga pagtuki sa Biblia. Kana iyaha ka ng tauhanon nga pagtuki. Kung doon na ba'y nagsangyaw nga guided sa Spirit. Pangutana, asa man ining duha ang makaluwas. Kanibang nagsangyaw nga nagtuki sa pagalingon niyang pagtuki sa Biblia na tawhanon o kining nagsangyaw nga guided sa Espiritu. Ang makaluwas ining duha kaning guided sa Espiritu. Kay makatuk-an man siya sa tanan nga wala may sulat sa Biblia. Dili lang kay ang atong mabasa mo rin atong isulti dinhi kundi ang mabasa sa atong utok. Magunsa man ang mata kung walay utok. Puro na mata walay utok. Wala gyapon kalawasan. Nga naman, kay dili man siya kamao. Mabasa kay wa man siya kasabot. Mao nga gikinahanglan nato ang pagsabot o pagmalimati nga gikan sa atong kasing-kasing o sa atong pamamagitan. Ang atong topic karon mao ang two type of Types of Sarah. Sabat. No? Duha ka klase nga sabat. No? Mga kung imong nagtaon garon, maingon ang uban nga kalugan daw ning sabat. Sabado. Ang pangutana nato niini. Asa may una aning sabat ug ang Sabado? Dahil bang inyong Sabado nga gituhuran nga mao ang adlaw ipapahulay nga mao ang kapito o kaning Sabat? Una ning Sabat kaysa Sabado.
Kung ilang tao. Doon man kamatan, doon ay ringon nga Domingo. Domingo. Ay, Domingo. Wala po di musupak nga Sabado. Ato lang tagaan Husay. Kay sa mga Hudyo, man kini ang ikapito nga adlaw nga ipapaulan. Mga ilang taon mga igsoon, ang Diyos sa paghimo niya sa kalibutan, iyang ikumpos sa 7 days, no? Sa usa ka semana. Kung imong lantaw din. Unang adlaw mao ang kahaya. Ikaduhang adlaw langit. Ikatulo yuta. O nananong ang Diyos sa tanang matang sa mga sakot o sa mga kahon. Ikaupat, ibuhat niya ang adlaw, bulan o bituon. Ikalima ka adlaw, mga mananap. Mananap, langgam, ikaunom, ibuhat niya ang tao. O sa ikapito, ipahulan. Ipahulay ang Diyos. Tapos siya mga buhat. Kung imong lantaon mga igsoon, kini ang pag-isip sa kalibutan. Kay man kini ang kalibutan gikumpos sa Dios o 7 days. Kung atong kuhaon ning kahayan, doon na ba'y kalibutan? Wala. Kung atong kuhaon ang langit, doon na ba ba'y kalibutan? Wala gyapon. O nga pag-abot din sa katulog adlaw, ang Diyos nagpatungha siya sa lupa o nagpatulog sa tanang sakbot sa mga balili o sa tanang matang sa tanang kahoy. O din hinihiling dapita kaning mananap, no? O mga kahoy, doon na kaning mga relasyon na itawag ko symbiotic relationship. Nga, kingon nga give and take. Kung atong kasaptan mga kasunod. Kung saman, kanang itawag ko carbon dioxide. Kung imong lang taon mga igsoon, inani di ay ang purma sa kalibutan. Kung imong tibok ni siya, kaning gikumpo sa Diyos ang kalibutan sa pitong kadlaw. Mao kay ang naghatag o kinabuhi sa mga tanong. Katuma kita gikan sa kainit sa adlaw nga gitawag ko photosynthesis. Mao kadto maghatag o kinabuhi sa mga tanong sa tibuok kalibutan. Kung imong lang taon mga igsoon, gikumpos man sa Diyos ang kalibutan sa pitong kaadlaw o sa ikapitong kaadlaw ni pahulay siya sa unang kaadlaw itapos niya ang iyahang mga buhay. Kung imong lang taon mga igsoon, dinhi pa lang niining dapita ang pangutana ato kinsa man ang ipahulay niining kapitong adlaw. Ang makita nato
No, kay duha man ka matang sa sapat nato pangitaon. Aron masabtan nato ang kalawasan dito sa kalibutan. Ato lang basahon ang kasulatan kung kinsa ang mahulay ini kapito kadlaw. Genesis 2:1 hangtod sa 3. Genesis Kapitulo 2, verse 1 at 3. Kung nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Kung sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, ug gipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Ug ipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini. Tungod kay nini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Okay. Mao nga ang ipahulay dahil ini kapito adlaw. Kanang ipahulay siya. Kinsa man siya? Ang Dios. No? Natapos ang iyang mga buhat sa unang adlaw o sa ikapitong adlaw may pahulay siya. Kinsa man siya? Ang Dios. Wa gyud miingon ng Dios nga may pahulay sila. Sa ato ka sa pagpahulay sa Dios ani wala gyud siya kauban. No? Siya ra gyud. No? Paingon may pahulay siya. Sa ato pa wa gyud kauban ang Dios. Apan doon na may moingon nga gibuhat ang adlaw ng ipapahulay alang sa tao. Humalag sa Marcos 2:25. Mao ba kana ang katarungan? Aron lang kita makahimo og katarungan nga gibuhat ang adlaw nga ipapahulay alang sa tao? Dili iso. Kaya kung atong sabto ang kasulatan, pag iyon sa Diyos, itapos niya ang iyang mga buhat sa anong kaadlaw. O sa kapitong kaadlaw, may pahulay siya. Wa may lain daw, wa may nagingon nga, may pahulay sila. Kung naay sila, more than one. No? Kaya sila naman sa tupadaghan. Ang pangutana, mingon man, katulay si iba o dan, di kayo tao. Tao man to, di pahulay to. Manyalaw matay. Kapasikaran, nga may pahulay siya. Isa naman, ang Diyos na may nagpahulay. Huwag may laing may pahulay. Mao nga kana, nga sangyaw, usa kada kong limbo at tubangan sa mga katao. Kunya, ang padungan, anak, kangit-ngit. Kangit-ngit nga walay katapusan. Mao nga kinahanglan nga atong sumayon ang tinuod nga adlaw na ipapahulay. O nga dinhi pa lang niini, mahina sa kasulatan, wala na. Luhaw na ang tanan ng mga masasangyaw niya. Wala na sila kasayuran. Niini, partiha sa husay sa kasulatan. Kaya ilang ribawaan, puro na lang tambak. Tinuod man ang tambak, pero unahon nato ang tinuod. Aron makita nato ang tinuod yun, nga kalawasan ka na tinuod yun, nga magbarugta, nga buhi, dining kalibutan, inaghari sa Diyos. O nga, yung imong lantaon pag-ayaw mga igsoon, pag-ingon nga may pahulay siya, huwag may naing Diyos na ipahulay. Kaya wala man din mabasa. Kung imong basahon na ni pahulay siya dahil si iba, wala. Yun mga igsoon. Bisan ko sa kasita sa lahat. Gikan sa Genesis, padulong sa Pagkadiwa. Wala niingon nga, si Adan o si Iba, ipahulay sila sa ating ipahulay. Wala yun. Doon na ba isugo ang Diyos? Sa kasulatan, nga magpahulay si Adan o si Iba? Wala yun. Gikan ni Adan, paingon ni Noe. Wala kini sugo ang Dios nga sila mapahulay.
Ang nunod gitukan sa Dios. Unsang bulan ang kasugod. Mingon ang Dios, ang nunod magsugod sa kada bulan sa pitsa disi. Ug nauman po sa kapito ka bulan nga mao ang itani mo gyapon natapos pitsa disi. Gitukan man sa Dios, pero kani wala gyud mingon ang Dios adang simbahan to dinoy ni pahulay. Sa adlaw ni papahulay kauban sa Dios. Wala kita mabasa. Tungod kini adtong panahon na wala pay suko ang Dios nga mapahulay sila sa adlaw ipapahulay. Tungod kay ang Dios lamang ang ipahulay ni adtong panahon na. Kung imong balik-balik niyo ng Dios, sa ikaunong kaadlaw natapos ang iyang mga buhat. O sa ikapitong adlaw ni pahulay siya. No? Yun sa ipapahulay siya ang Dios. Wala ikauban ang Diyos sa iyang pagpahulay. Siya na. Mga kung imong lang taon, gikan din sa inyo ninuwi. Walay sugo ang Diyos sa pagpahulay. No? Sa ikapito kaadlaw. Wala din. Gawas lang sa Diyos. O nga hantod gikan din mo isip ka, moabot ka ni Abraham. Ni Jacob, Isaac, Jacob. Wala gisugo sa Dios nga sila mo pahulay sa adlaw nga ipahulay. Wala yung pangisugo. Gawas lang sa Dios. Kung imong pangitaon na yun, ang makita nimo kung asa dapita din higihatag sa Dios ang adlaw nga ipapahulay. Ano nakita nato ang musay ni dapita. Kaya kung dili nato pangitaon mga igsoon, dili din kita makakita sa atong adlaw nga ipapahulay. Kung imong lang taon mga igsoon, dili pa lang niining dapita. Dili na kita makakita kung dili natong subayon ang tinuod nga husay sa adlaw ng ipapahulay. Kaya kung imong tanawon dyan, balik-balik ko na ito mga igsoon. Dili kini mo masabtan kung dili mo balik-balik ko. Pag imong tapos sa Diyos ang iyang mga buhat sa ikarang kadlaw o sa ikapito, may pahulay siya. Huwag ilay. Siya rin yun, mo ang Diyos. Mo nga gikan din ni Adan padulong ni Abraham, Isaac ako. Wala isugo din ni. Nga mo pahulay sila sa adlaw nga ipapahulay. Gawas lang sa Dios. Huwag ilaing ipahulay. O nga pag-abot din ni Abraham, gihatagan siya sa Dios ug yutang saad nga mao ang Kanaan. Og mingon ang Dios, ihatag ko kanimo ang yuta nga akong ipakita kanimo. Yutang saad nga mao ang Kanaan. Mo nga dito niabot si Abraham sa Kanaan. Og ang saad sa Dios, og mingon sa Abraham, unsa may akong imailhan nga kanang yutaa. Mao kana. Mo nga mingon ang Dios, magbuhat ka og usa ka kanding na tulong na tuwing. Genesis 15, 8 hangtod sa 14. Mo na isaad sa Diyos. Dito ni Abraham. Magbuha siya o kanding na tulong na tuwing. Baka tukmo o kuyabog sa salampati. Pinaaman dito ni Abraham ang saan. No? Sa Diyos, kung imong nagtao. Isaaran sa Diyos si Abraham. Genesis, kapitulo 15, versikulo 9, ingat ko sa
sa 13. Ug siya mingon kaniya, ikuha ako usa ka nating nga bayi sa baka nga tutulog ka tuig, ug usa ka kandi nga bayi nga tutulog ka tuig, usa ka tukmo usa, ug usa ka kuyabog sa salampati. Ikuha kining tanan ug ibigas-bigas niya ug ibutang niya sa taksa ka bigas nga giakob sa usa ka bigas. Apan wala niya pagpikasa ang mga langgam. Ug nanugpa ang mga langgam nga manunugop sa ibabaw sa mga patay, ug giabog sila ni Abraham. Ug sa pagkasalop sa adlaw, miabot kang Abraham ang usa ka mabukat nga katulugon. Ug tanawa usa ka kapugmat sa dagkong kangit-ngit miabot kaniya. Ug miingon siya kang Abraham, sa tinuod gayud hibaluan mo nga ang imong kaliwatan magadumulong sa usa ka yuta nga dili ila. Ug dito sila mag-alagad kanila, ug sila pagasakiton sulod sa 400 ka tuig. Mao kana ang saad sa Dios dito ni Abraham. Nga pagatumanon sa Dios ang saad. Ay matud pa sa Dios dinhi miingon John 2:8, og siya mitubag Ginoong Kristo, unsay hibaluan ko nga pagapanundon ko kini. Og siya miingon kaniya, ikuha ako og usa ka nati nga bayi sa baka nga tutulo na katuig, ug usa ka kandi nga bayi nga tutulo na katuig, usa ka tukmo usab, ug usa ka kuyabog sa salampati. Ikuha kining tanan ug ipikas niya ang ug ibutang niya ang tagsa ka pikas nga giapog sa usa ka pikas, apan wala niya pagpikasa ang mga langgam, o nanugpa ang mga langgam nga manunutrop sa ibabaw sa mga patay, ug iabog sila ni Abraham. Ug sa pagkasalop sa adlaw, miabot kang Abraham ang usa ka bugat nga katulugon, ug tan-awa usa ka tugmat sa dagkong kanitnit miabot kaniya, ug miingon siya kang Abraham, sa tinuod gayud hibaluan mo nga ang imong kaliwatan magadumuluong sa usa ka yuta nga dili ila, ug dito sila mag-alagad kanila sila pagasakiton sulod sa 400 ka tuig. O ang nasod usab nga ilang pag-aalagaran pagahukman ko, ug sa human niini mamahawa sila nga adunay dagha mga bahandi. Mao kana ang saad sa Dios. Mao nga niining napita sa panahon ni Abraham, Isaac. Wala pa nagsugo ang Dios nang pahulay sila sa adlaw nga ipapahulay. Gawas lamang sa Dios. Muna masabtan ng mga ison nga wala gilaing ni pahulay sa paghuman sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan. Sa ikabatong adlaw ang Dios lagi ni pahulay. Wala gilaing ni pahulay. Gawas lang sa Dios. Kaya makita man mo dinhi, wala may sugo ang Dios. Gikan dinhi ni Adan, padulong ni Jacob. Wala gyoy miingon ang Dios nga sila mipahulay kauban sa Dios. Gawas lang sa Dios. Ngayon makita. No? Meaning panahon. Mga imong sabton, Pag-abot dito ni Abraham ang saad dito sa Diyos. Hantod nga miabot ang panahon nga siya ko misulod sa ito. Niyatong panahon. Kaya naibalo siya nga si buhi o nahimong gobernador sa ito. Niyatong panahon. Kaya si Paraon niyatong panahon na nagdamgo si Paraon o dragadamgo nga ang hubad ni Jose dunay 7 ka gutom nga 7 ka tuig nga kagutom o 7 ka tuig nga kadaghayan. Kung aniyatong panahon na dito misulod sila sa ito, wala ihapoy pahulay dito niyatong panahon tungod kay dili man ilang panggobyerno. Gobyerno
man to sa mga ituhan. Nyatong panahon. Mga kung imong nagtaon, wala pa gyud magsugo ang Dios sa adlaw nga ipapahulay nining dapita. Samtang dito pa sila sulod sa ito. Gikan ni Adan, paingon dito sa pagsulod nila sa ito. Wala gyud kay makita nga ang Dios nagsugo sa adlaw nga ipapahulay. Gawas lamang sa Dios. Dili isod sabton mga igsoon. Nga sa imong pagsulti, ang Diyos lang ang pahulay. Tapos sa iyang mga buhat. Ug sa kapitong adlaw, may pahulay siya. Huwag ilaing may pahulay ng mga igsoon, ang Diyos lang. Kaya kung imong nagtaon mga igsoon, pila naman ang kakaliwatan tayo ng mga 20. Wala din magsugo ang Diyos. Sa 20 kakaliwatan. Nga mo pahulay sila sa adlaw na ipahulay. Ay kanusa mo na ikihatag sa Diyos ang adlaw na ipapahulay. Kung imong lang taon mga igsoon, sa panahon na ang mga anak sa Israel na dito sa sulod sa ito, doon na sila'y timaan na sila matagawas. Nining bulan sabi ang Diyos bingon sa kanapulo nining bulana magakuha kamo og nating karniro o kandi o titigan ninyo kini hangtod sa ikanapulo upat sa maong bulan. Nining bulan sa amin. Nining bulan na dinhi nagsulgo ang Diyos ni Moises. Nga sultihan mo ang tibuok katilingban sa Israel. Nga ang kasatagsa kapanimalay magkakuha o nating karniro o kanding sa kanapulo nining bulan. Sa bulan sa Abib. O tipigan ninyo kini hangtod sa kanapulo upat. O sa hapon magaihaw ka mo niini. No? Unang adlaw ni Pitsa 15 man, ang pista magsugod sa hapon. Taliwala sa duruha kahapon. Ngunit timaan sa Diyos niya gihatag dito sa mga anak sa Israel. Nga ang amahan ni mao si Abraham. Kung ingon mo nga, asa man itong mabasa na si Abraham, mo'y amahan sa kanang tao sa tibok kalibutan. Sakto na yung mga igsoon, kaya si Abraham, ihimong amahan sa tibok kalibutan. Nara sa kasulatan, kung mo masabtan. Kung dili po mo to, na si Abraham, mo ang amahan, huwag ang puwi buksanay. Kaya kaluwasan si Diktima. Ulit timaan na gihatag sa Diyos dito sa mga anak sa Israel. Samtang dito pa sila sa sulod sa ito. Magakuha ang kasatagsa o nating karniro o kanding sa kanapulo kining ulana o tipigan ninyo kini hangtod sa kanapulo upat. Sa hapon, magaihaw kami. Niini o ang lugo, ibutang sa balabang sa butahan o sunuruha kaliti. Kaysa tungang gabi, muagi ako. Upat yun ko ang tanang panganay sa ito. Mataw man mo, mana. Ngunit ihatag na timaan sa Diyos, samtang dito pa sa sulod sa ito. Doon na sila ito naman nun. No? Nga gihimo. Pista sa tinapay nga walay libaduan. Kaya doon kapito, maraming pila. Doon ni kapito. Mga kung imong nagtaon nining dapita. Kaya dinihiman sila mag-ihaw o anulo ibutang sa balabag sa puntahan o sa duhag haligi. Tunga man sa hapon, sumala sa Levitico 23:5. Tunga sa duruha kahapon. Hapon sa 14 o hapon sa 15. Kunya ang Diyos, mula ba man sa tungang gabi isa pa. Tungang gabi din sa pitsa,
15. Mga ang pista. Pito man ni kadlaw po. Pito kadlaw po ang pista. Ngay sa ulo sa mga Israelitas. Teng atong ipangita duha man kapito. Ha? Pariha nga nagpahulay sa adlaw nga nagpapahulay. Kaya mga tao. Hinihining bulan sa apit, Pitsa Jis. Nagkuha sila og karnero o gitapigan din ni sa ikanapulo-upat. Mga kung imong lang tao, niining bahina. Mga nagpangaon man sila sa unod nga sinugba, dili linuto sa tubig. Kung basahon ang Exodo 12:8. Exodo 12:8. Exodo, kapitulo 12, versikulo 8. Kung niyatong gabihuna, magkakaon sila og sa unod nga sinugba sa kalayo, o sa mga tinapay nga walay libadura, uban sa mga utanon nga mapait, magkakaon sila niini. Maybe, dili kamo magkakaon niini nga hilaw, dili usab linuto sa tubig, kung dili sinugba sa kalayo. Ang iyang ulo uban sa iyang mga tiil, o ang iyang sulod sa ginhawahan. Ngo kana ang sugo sa Dios. Kung niadtong gabiuna magkakaon sila sa unod nga sinugba sa kalayo o mga tinapay nga walay libadura uban sa mga utanon nga mapait magkakaon sila niini. Dili kamo magkakaon niini sa hilaw. Dili usab diluto sa tubig kun dili sinugba sa kalayo. Ang iyang ulo uban ang iyang mga tiil ug ang iyang sulod sa ginhawaan. Mo kana ang sugo sa Dios nining pagsaulog nila sa pista, no? Pista sa tinapay nga walay libadura. Muna gisaulog, no? Sa mga anak sa Israel dito sa Ehipto. Muna kung imo lang taon dayon nining panahon na. Sa bulan sa apit, no? Pitsa Jis. Muna sulti sa Dios dito kang Moises. Magakuha kamo og nating karniro o kandi sa kanapulo upat nining bulan, maong bulan. O tipigan ninyo kini hantod sa kanapulo upat sa maong bulan. O sa hapon, magaihaw kamo niini. O ang dugo ibutang sa malabag sa puntahan o sa duha ka hili. Kay sa tungang gabi, kay katong dugo mo titimaan sa Dios. Kung makita ko ang dugo, mulabay ako sa tungang gabi. Upat yun ko ang tanang panganay sa ito. Mataw man o mananap. Muna nga, gibuhat kadto sa mga Israelitas. Mga kung imong lang taon na yun, ining panahon na. Kaya duha man kamatang sa adlaw nga ipapahulay atong ipangita. Atong pangitaon. Kaya duha man kamatang, kani unang adlaw ani dunay balaan nga pagkatigom o mausap sa sakto. Dunay balaan nga pagkatigom. Exodo 12:16. Atong basaho. Exodo, kapitulo 12, versikulo 16. O sa naunang nga adlaw, adunay balaan nga pagkatigom kaninyo. O ingon usab sa ikapito ka adlaw, adunay usa ka balaan nga pagkatigom. Walay bisan unsa nga bulaton nga pagabuhaton diha kanila,
Gawas ka na nga kinahanglan pagkakaon sa tagsa-tagsa ka tao, mao lamang ang mahimo sa pagbuhat ninyo. Oh. Mo ka isugo diya sa Dios. No? Ganing ikaduha kapito. Nga mo ang pista sa tinapay nga walay libadura. Ningon ng Dios. Og sa nauna nga adlaw, adunay balaan nga pagkatigo kaninyo. Ug ingon usab sa ikapito ka adlaw, adunay usa ka balaan nga pagkatigo. Walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton diha kaninyo. Gawas na nga kinahanglan pagkakanon sa tagsa-tagsa ka tao. Mao lamang ang mahimo sa pagbuhat ninyo. Sa ato pa, dinhi dunay balaan nga pagkatigom sa unang adlaw. Mao usab sa kapito, no? Dunay balaan nga pagkatigom. Walay bulaton nga bisan unsa, gawas lang sa pagkakanon sa tagsa-tagsa ka tao. Mao lamang ang mabuhat ninyo. Sa ato pa, pahulay po ni siya, no? Pahulay. Dining kapito sa pista sa tinapay na walay libadura. Mga imong lang taon dayon mga igsoon, aron masabtan nato ang duha ka matang sa adlaw nga ipapahulay. Kay dinhi ining kapita sa pito. Nagbuhat sa Dios ang kalibutan sa pito adlaw. Walay laing ipahulay dinhi ang Dios lang. Pag-ingon sa Dios, natapos ang iyang buhat sa unang adlaw o sa ikapito, mipahulay siya. No? Wa kilaing ipahulay diri ang Dios lang. Nang kiduhaman kapito, ang atong ipangita. Pito kaadlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura, nga ang unang adlaw dunay balaan nga panagkatigo. O sa ikapito, dunay po'y balaan nga pagkatigom o walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton gawas la sa tagsa-tagsa ka tao nga pagkakanon mao lamang ang mahimo. Sa ato pa imong sabton, pahulay po ni kapito adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. Nga gisaulog sa mga Israelitas dito sa Egypto sa wala pa sila magagawa. O ang imong lang taon dayon mga igsoon. Kay pahulay man to. Dayon, yan ang panahon na. Mga, ni anang tungang gabi, niining pizza 15. Ang Diyos milabay, miadto sa ito sa tungang gabi. Kung nakita niya ang dugo sa balabag sa puntahan o sa duha ka ligi sa iyang mga katawan, milabay siya. O gipatay niya ang tanang panganay sa ito. Mataw man o manarap. Mo nga walay tao nga wala magbalata dito sa ito. Kay namatyan sila sa tanang panganay sa tao man o sa panganay. Mo nga dinhi dayon ining kapita. Tungang gabi. Migula sila sa tungang gabi. Dinhi. Ipugos sila pagula sa mga yutuhanon. Kay mahadlok sila nga mga matay silang tanan. Nang kayang saad sa Diyos, mugula man sila nga daghang paanti. Mo nga, nangayo sila sa mga yutuhanon. Sa daghang mga butang, bulawan, no? Singsing, mga salapi. O dito, migula sila. Nini, pitsaha. No? Pitsa 15. Unang adlaw sa pista sa tinapay ng walay libadura. Din sila migula ni ini. O, kung imo lang taon na yun ining kapita. Kaya mo may pagulaan eh. Ila. Pitsa 15 sila migikan sa maong bulan, sa apit. No? O migula sila nga daghang bahandi ni ining kapita. Aron matuman ang saad sa Dios. Kay sunod man sa kapatang katuig ang ilang pagkaulipon dito sa ito. No? Maulipon sila. Mga kung imong lang taon, iscript ang Biblia. Nga pagkasubayon na ito, aron diyan na ito makita ang kaluwasan. Mga niining bahina, kay pista sa tinapay maning walay libadura. Dito dayon,
niining panahon na miabot sila sa bukid sa Sin, no? Tunga sa Sinai o sa Elim. Sa ikaduha ka bulan, no? Sa ikaduha ka bulan, pitsa 15. Niini pong pitsa. Miabot sila sa bukid sa Sin. Ang mga tibuok katilingban sa mga anak sa Israel. Sa ato pa, kung imong sakton, usa ka bulan po ng ilang baklay. Paingon dito sa Sin. Mga dinhi dayon ining napita, pag abot nila dito sa bukid sa Sin, ang mga tao wala na'y makaon. Kay migula sila diri nga wala pa sila makahuman sa paghimo sa ilang tinapay nining napita. Migula sila nga gipandala nilang tanan nilang kahayupan, karniro, asno, baka. Nang kinahurot man to, naliman bay kag usa ka bulang baklay. Paingon sa Sin. Napaday mabilin nga pagkaon. Wala na. O nga pag-abot dito, na nagpagulbol ang mga tao, ang tibuok sa silingban, batok kang Moises o kang Aaron. Halos na lang napat yun si Aaron o si Moises, tungod si Kagulbol. Nagpagulbol sila, ningon sila, apat hinuon kami dito sa Egypto nagkakaon, tupad sa gulon, na nagpangaon, o sa tinapay, hantod sa pagkabusog. Makinyo kami gidala dito sa kamingawan, aron patyon sa kagutong ang tibuok na kaliniman. Mga kung imong nga tao, mituaw dayon si Moises sa Diyos. O ang Diyos, imong basahon din miabot sila sa bukid sa Sin dito sa kamingawan sa ikaduha ka bulan. Exodo 16:1 antod sa 2. Exodo Kapitulo 16, versikulo 1 ngadto sa 2. O mipanaw sila gikan sa Elim o ang tibok nga katilingban sa mga anak sa Israel. Bingdangat sa kamingawan sa Sin, nga diha sa tunga-tunga sa Elim o sa Sinai. Sa ikanapulo ug 5 ka adlaw, sa ikaduha nga bulan sa tapos sila mubulag gikan sa yuta sa Ehipto. Ug ang tibok nga katilingban sa mga anak sa Israel na nagbagulbol batok kang Moises o batok kang Aaron dito sa kamingawan. 3. Dayon. O miingon kanila nga ang mga anak sa Israel, apat noon namatay kami pinaagi sa kamot ni Kristo dito sa yuta sa Ehipto. Sana naglingkod kami tupad sa mga kulod sa mga unod. Sana nagpangaon kami og tinapay sa pagkabusog. Kay kami gidala ninyo dinhi niining kamingawan aron sa pagpatay sa kagutom niining tibok nga katilingban. Oh, you know? Mo kana mga igsoon. Miabot sila sa ikaduha ka bulan sa pitsa 15. Kay miging ka no sa nini sa tuwang gabi. Kay niining panahon na walay panganay nga wala namatay dito sa ito. Sa tao man po sa mga. Mao nga gipugos sila pagawas sa mga Ituhanon aron dili sila mga matay yung tanan. Ilang gitagaag, bulawan, tanan sa lapik. Mao nga gigikan dayon sila ni sa tungang gabi. Gikan sa ito padulong sa Sin. Tunga-tunga sa Sinai o sa Elim. Sa ikaduhang bulan, pitsa 15 nga po sila dito. Kung kinitimaan, kung kanus-a ihatag sa Dios ang adlaw na ipapahulan. Dining napita wala kay mabasa. Nga kani sila nagpahulay sa kapitong adlaw pahulat sa Dios. Ang Dios lagi. Huwag nila ipahulay. Mo nga ang Dios naghatag sa timaan. Kung kanus-a niya ihatag ang iyang kabalauran sa iyahang mga katawan. Kanus na dahil ihatag. Pag-abot na dito sa mga anak sa Israel sa bukid sa Sin. Pag-abot dito, nagpagulpul ang kanang katawan. Batok ang Moises sa kanang. Kaya wala na sila yung makakas. Mao nga mituaw si Moises sa Diyos. Kung ang Diyos mingon sa 16:4.
Exodo Kapitulo 16, versikulo 4. Unya si Kristo mingon kang Moises, aniya karon, magapaulan ako og tinapay gikan sa langit alang kaninyo. O kang katuruan, manggula o magakuha og igo nga bahin sa tagsa ka adlaw. Aron ako makasulay kanila kung sila magalakaw pa sa akong kasuguran o dili. Mao nga, dinhi kay gihatag sa Dios sa kasulatan, no? Nining 16:4. Ug kunya si Kristo mingon kang Moises, ania karon magapaulan ako og tinapay gikan sa langit alang kaninyo. Ug ang katawhan manggula ug magakuha og igo nga bahin sa tagsa ka adlaw aron ako makasulay kanila kung sila magalakaw ba sa akong kasuguan o dili. Sa ato pa nagsulti ang Dios ani, no? Dinhi pa ni Lupita. Pizza 15. Mo nga kung imo lang taon, anang gabi na, kay gabi naman sa tupad, 16 na siya. Pizza 16 na. Mingon ang Diyos, dali. Magpaulan siya o tinapay sa gabi, buntog o sa pagkabuntag tinapay. Kung inong lang taon, niining bahina ni ay, dinhi pa ihatag sa Diyos ang adlaw na ipapawalan sa Diyos. Niining paggawas nila gikan sa yuta sa lito. Kay naulison man sila dito sulod sa 430 katulo. Pero ngano man nga 430 na ang giingon sa Diyos upat kagatos katuliman. Ngano nahimong 430? Ang pangutana gawas ba ni sa 400 o sulod? Sulod ni sa 400. Wala na siya gawas. Ngunit timaan sa iyang mga anak dito sa ito. Mga nga migawas sila sa tuig 487 positive. Miabot sila sa 487 sa ikadang bulan pit sa 15 dito sa bukid sa Sin. Ang tinuok katiliban sa mga anak sa Israel. Dito paghihatag sa Diyos ang iyang kabaluran. No? Mabasa mo gina to. O si Kristo mingon kang Moises, ania karon magapaulan ako o tinapay gikan sa langit alang kaninyo o ang katawhan manggula o magakuha o igo nga bahin sa tagsa adlaw aron ako makasulay kanila kung sila magalakaw ba sa akong kasuguan o dili. Dili lagi hatag sa Diyos ang kasuguan nining tanan. Nga ang mga tao dito nagsaulog sa pista sa tinapay nga walay libadura. Diha paghihatag sa Diyos. Dinhi nining dapita. Wala gyud magbalakot ang Dios. Nga mapahulay si Adan, si Eva, si Abraham, si Isaac, si Jacob. Wa gyud nato yung mabasa. Nga sila ingnan sa Diyos nga mapahulay mo sa adlaw ni mapahulay. Diyos lang sa Diyos. Kapayon sa Diyos. Natapos ang iyang mga buhat sa ikalawang kaadlaw o sa kapitong adlaw ni pahulay siya. Wag ilaing pahulay din kita ang Diyos na. Mga kanus at ihatag sa paggawas sa mga anak sa Israel gikan sa ito 487. Migikan sila sa pizza 15 sa bulan sa atin sa tungang gabi o miabot sila sa ikaduha ka bulan sa Sin. Pizza 15 po dito sa bukid sa Sin. Tunga sa Sinai o sa Ilip. Dito gihatag sa Diyos ang kabalawran. O mingon ng Diyos. O mahitabo sa ikalawang kaadlaw. Magandam sila ni atong mag-andam sila ni atong ilang pagdadpon o kini mao ang tino sa ginaghanon sa tigtigon
Gitigom nila adlaw-adlaw ug miingon si Mrs. ug si Aaron sa tanang mga anak sa Israel sa pagkagabi nan manghimalo kamo nga si Kristo ang nikuha kaninyo gikan sa yuta sa ito ug sa pagkabuntag nan makakita kamo sa himaya ni Kristo kay niana siya nagapatalingog sa inyong mga pagpagulbol batok kang Kristo o unsa ba kami nga nagpagulbol man kang batok ka na o miingon si Mrs. Si Kristo maghahatag kaninyo sa kagabingon o punod alang sa pagkaon o sa kabuntagon tinapay sa pagpusog kay siya nakadungog sa inyong mga bagulbol nga gibagulbol ninyo bato kaniya o unsa ba kami ang mga pagbagulbol ninyo dili bato kanamo kundi bato kang Kristo. Sa ato pa ang pagpagulbol sa mga katawhan dili bato kang misis o kang Aaron kundi bato sa Dios. Mo nga ang Dios naghatag og pagkaon dito sa tibuok katilingban sa Israel sa bukid sa Sin. Sa gabi, buntog karne. Pagka buntag tinapay. Mga ang Diyos, unsa Diyos, kamayo ang Diyos. Niyadtong panahon na libre sila tanan. Wala sila mangita o pagkaon. Igo na lang sila sa pagpunit sa pagkaon. Niyadtong panahon na. Mga kung imong lang taon, dining kapita. Kay diha man ihatag sa Diyos ang kasuguan sa adlaw ng pagpahulay. O nga, niabot sila sa ikaduha ka bulan. Unsa may preba na to, nga duha ka bulan sila naabot. Unang mga hari, size 1. Kaya moingon dayon nga ining mga tawhana may lang musulti. Pero wala gitug-an ang kasulatan, mabasa na pita mabasa. Kung unsay preba nila nga ikaduha ka bulan din iabot na. Basa, unang mga hari. Sulat sa mga hari, Kapitulo 6, versikulo 1. Kung nahitabo sa ikaupat kagatos o kawaluan katuig, human sa paggugulat sa mga anak sa Israel, gikan sa yuta sa Ehipto. Sa ikaupat katuig sa paghari ni Solomon, sa Israel sa bulan sa Sep na mao ang ikaduha nga bulan nga siya nagsugod sa pagtukod sa balay ni Kristo. Sa ato pa natay, preba. Nga niabot din sila sa ikaduha ka bulan dito sa bukid sa Sip. No? Dili yung pato-pato, no? Mga diyan na tumasayran nga ang Diyos di ay. Maayo. Basta musunod ka siyang kabalawuran. Tulungan ng mga sulit. Kunya lang taon, punato ng mga anak niya dre. Kung nituman loob ni, sa iyang sugo din ninyong napita. Tiningon man siya, magpaulan ako o tinapay. Aron masulay ko sila kung magalakaw ba sa akong kasuguan o dili. Sa ito pa, gisulay sila sa Diyos. Tumutuman ba sila sa balauran? No? Nining kapitan. Dahil ka lang ikapito diha, pahulay mo na. Sama din nga ang Diyos may nagpahulay. Iduhaman kapito. No? Pito ka adlaw, nga pagbuhat sa Diyos sa kalibutan, nga ang ikapito, may pahulay ang Diyos. O pitong adlaw kung sa pista sa tinapay mo rin nga sa unang adlaw adunay balaan nga pagkatigod o pausap sa kapito adunay balaan nga pagkatigod o walay bisan unsa nga buluhaton nga pagkabuhaton gawas lang sa tag sa katao ang ilang pagkatao mo lamang ang buluhaton. Sa ito pa parihong pahulay din sa kapito o pahulay po rin sa kapito adlaw sa pista sa tinapay walay ginagawa. No? Parihong ikapito
Gitapos sa Dios ang imong buhat sa anong adlaw o sa kapalipaway sa. Mao nga, lantaw na to unsa po ay istorya ni kapitan ni sa pista sa tinapay nga walay libadura. Kung nagtuman na yun ni manaanak siya sa iyo. Magihatag sa kabalaguran. Ano na to? Atong lawson sa 16:13 hangtod sa 16. Exodo 16. O 13 hangtod sa 16. Exodo kapitulo 16, versikulo 13 hangtod sa 16. Ug nahitabo sa pagkagabi, naming kayaw ang mga buntog ug minghugpa sa kampo. Ug sa pagkabuntag naglupok ang tunog libot sa kampo. Ug sa misaka ang tunog nga naglupok sa kampo, aniya karon sa ibabaw sa naong sa kalingawan dihay usa ka butang nga jutay ug malingin. Jutay nga ingon nga usa ka tunog nga tibuok sa ibabaw sa yuta. Ug sa pagkakita niini sa mga anak sa Israel na nag-ingon ang usag-usa kanila, unsa ba kini? Kay sila wala makaila kung unsa kadto. Ug si Moises mingon kanila, mao kana ang tinapay nga gihatag ni Kristo kaninyo aron pagkaton. Kini mao ang butang nga gisugo ni Kristo. Pamunit kamo niini ang tagsa-tagsa ingon sa iyang aram nga makaon. Usa ka umer sa tagsa ka tawo, sumala sa gidaghanon sa inyong mga tao. Magakuha kamo niini ang tagsa-tagsa alang kanila nga atuwa sa iyang balong-balong. Mao kini ang gisugo sa Dios, no? Nga sa pagkagabi ni kayo ang mga buntog o mingukpa sa kampo o sa pagkabuntag dalugdag dukok ang tunog libot sa kampo o sa misaka ang tunog nga nagdukok sa kampo ni Akaron. Ani Akaron sa ibabaw sa naong sa kamingawan dihay usa kabutan nga diutay o malingi. Diutay nga ingon sa usa katunog nga tibukok sa ibabaw sa yuta. O sa pagkakita niini sa mga anak sa Israel na ingon ang usa-usa kanila. Unsa ba kini? Kay sila wala man makaila kung unsa kadto. O si Moises mingon kanila, mao kana ang tinapay nga gihatag ni Kristo kaninyo aron pagkaton. O kini mao ang butang nga gisugo ni Kristo. Pamunit kamo niini ang tagsa-tagsa ingon sa iyang aran makaon. Sa usa kaumir sa tagsa ka tao, sumalak sa gidaghanon sa inyong mga tao. Magakuha kamo niini ang tagsa alang kanila ug atua sa ilang balkan. Mao nga mingon ang Dios mamunit sila og tagsa kaumir. Mo sa tagsa ka tao ug ingon mo sa kadtong tua sa balong-balong. Mao ra gyapon tagsa ka ang isubok sa Dios. Yan po. Mo nga, nahitabo. O sa nahitabo nga sa ikaunong kaadlaw, nga nagpangugpo sila sa pilo sa ginaghanon sa tinapay, duruha ka umir, alang sa tagsa, o ang tanan nga makapin sa katilingban. Ngadto o mga sugilon kang Moises ug siya mingon kanila, ini mao ang giingon ni Kristo. Ugma mao ang balaan nga pagpahulay. Ang adlaw nga ipapahulay ngadto kang Kristo ang pagalutuon ninyo karon, lutuon ninyo. Mao nga kung imo lang taon pag-ayon ini panahon. Mamunit sila og pilo sa ikaunong adlaw. No, sa ato pa dubli. Guys, sa ikapitong kaadlaw, walay makaplagan na tinapay dito. Apan ang uban na itabo sa ikapitong kaadlaw, nanggula o aron sa pagpangunit sa tinapay. Apan, walay nakaplagan. Nga naman, tungod kay, nagpahulay ang Diyos din hingapita. No? Nagpahulay. Kung imong
ilang taon ining napita. Mao kini ang unang pahulay sa mga tibuok katilingban sa mga Israel dito sa bukid sa Sin. Mao kini ang unang pagpahulay. O nga, nasulta sa Dios nga ang mga anak sa Israel dito wala magtuman siyang kabalauran. Kaya nang gulaman. Nangunit man ang tinapay sa adlaw ng papahulay, ya wala may tinapay na itong panahon na ito, kaya ang Diyos nagpahulay man. Sama sa kitabog din. Nga ingon sa Diyos, itapos niya ang mga buhat sa unang kaadlaw, o sa kapitong kaadlaw, may pahulay siya. Nga isama na din hiningi kapita, nga ang Diyos nagpahulay sa kapitong adlaw. Mausap diri sa pista sa tinapay ng walay na biluga. Sa kapitong adlaw, nagpahulay natin ng Diyos. Mao nga, aron matuman ang sulti sa Diyos, nga walay makaplagan, nang gawas ang uban aron sa pagpamunit sa tinapay. Mao nga makita nimo nga wala gyud ang uban magtuman. Ang uban, nangunit sila sa gidaghanon nga doble. Nga itong panahon. Mga kung inong lang tao, nining panahon na mga igsoon. Ang uban nagtuman sa kasubuan, o ang uban wala. O miingon dayon si Kristo. Hantod kanus aka mo magdumili sa akong kasubuan. O mga taon na yun nato, nining panahon na. Kung unsay mga kasubuan ining adlaw nga ipapahulay. Kaya kini moangkon man sila nga sila tinuod nga nagsubay sa adlaw nga ipapahulay. Sila di kuno ang tinuod nga nagaperko sa adlaw nga ipapahulay. O di atong lang tao. Ay duhaman ang pahulay na pinagpahulay sa Domingo, na pinagpahulay dito. O nga dili tang supak ani, kundili ipaagi nato sa husan. O nga, kung inong lang taon dahil mga igsoon, kaya din hining napita sa kapitong adlaw sa pista, balaan na pagkatigo sa kapitong adlaw na pahulay na po, na ipahulay na ang Diyos kauban sa mga anak sa Diyos. Kung sa may mga balaod niya na napita diha, na pahulay. No. O nga, kung inong lang taon dahil, dihan napita, ang unang pahulay niya nga mga balaod niya, bawal no? Ang paghalig sa kalayo. Exodo 35. Exodo, Antod sa Kapitulo 35, versikulo 1 hanggang sa 3. O gitigom ni Moises ang tibuok ng katilingban sa mga anak sa Israel. O mingon kanila, kini mao ang mga pulong nga gisugo ni Kristo aron pagabuhaton ninyo kini. Unong kaadlaw pagabuhaton ang buluhaton, apan sa adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga balaan alang kaninyo. Usa ka adlaw sa balaang pagpahulay alang ka Kristo. Bisan kinsa nga magabuhat sa bisan unsa nga buluhaton, pagapatyon siya. Kamo dili maghaling og kalayo sa tanan ninyo nga mga puloy-anan sa adlaw nga ipapahulay. No? Mao ni ang mga balaod dinha sa adlaw nga ipapahulay. No? Tungtong basta. O gitigom ni Mrs. ang tibuok nga katilingban sa mga anak sa Israel. O miingon kanila, kini mo ang mga pulong nga gisugo ni Kristo aron pagabuhaton ninyo ini. Unong kaadlaw pagabuhaton ang buluhaton. Apan sa adlaw nga ikapito, may usa ka adlaw nga balaan alang kaninyo. Usa ka adlaw sa balaan pagpahulay alang kang Kristo, bisan kinsa nga magbuhat sa bisan unsa nga buluhaton pagapatyon siya. 3. Kamo dili magahaling o kalayo sa tanan ninyo nga mga puloy-anan sa adlaw nga ipapahulay. Sa ato pa, ining ikapito ka adlaw
balaan nga adlaw kini kang Kristo. Mo nga niini kapitong adlaw sa pista sa tinapay ng walay laburo. Pahulay. No? Pahulay ang Diyos diya. Yan ang panahon. Mga kadto ang mga balaod diya sa adlaw ipapahulay nga ikapito ka adlaw. Mga mao ang ipapahulay sa mga audio. Kung sa pailain ng mga balaod, ba't mga itaon dali? Bawal ang pagluto, no? 16:23. O siya mingon kanila, kini mo ang giingon ni Kristo. Unong ugma mao ang balaan nga pagpahulay. Ang adlaw nga ipapahulay ngadto kang Kristo. Ang pagaluto ninyo, lutuan ninyo karon, ug ang pagalungagon ninyo, lungagan ninyo karon. Ug ang tanan nga makapin kaninyo, tibigan ninyo hantod ugma sa buta. Tato pa, mao kana ang mga balaod, no? Sa adlaw ipapahulay. Nga ibalaod sa Dios sa ikapito ka adlaw. Mao kini ang adlaw nga balaan ni Kristo. Kay sumala diri sa atong ibasa kanina. Gibuhat sa Dios, itapos ang iyang mga buhat sa kanong adlaw o sa ikapito ka adlaw ni pahulay siya. Sa ato pa, ang adlaw nga ipapahulay mo, ang adlaw nga balaan, alam kang Kristo. Mo? Balaan kinay alam kang Kristo. Mo nga, ang adlaw nga ipapahulay, balaan alam kaninyo o kang Kristo. Sa ito pa, kinahanlan kita ay, nga itong pagatumanon ang kasukuan sa Diyos. No? Ang adlaw nga ipapahulay nga mo ikapito. Karon, kay dili balang ka na, mawa ang mga balaod niya, kay gihatag sa Diyos sa adlaw ng pahulay. Unya, kanang nagpahulay karon din eh. Nang gilungag pa ni sila. Unya, ito, gisulti man. Maghaling magkalayo ang maghaling kalayo. Pagapat yun man. Mga lisod kayo ang kabalauran sa Diyos kung inyong supako. Ang buot pangod nilang ipasabot, gadinhin sila nag-bis, aning tikot adlaw sa pista sa tinatay nila. Pista man eh. Lahi man ang pahulay diri. Kaya pag-abot diri, doon na may extension. Na pwede na makaluto sa pagkaon. Moray mahingo din eh. Diri man sila nag-bis, dili man ni. Pista man ni sinapay mo walay libro. Nya ang kabalauran sa adlaw ipapahulay ang kapito. Bawal ang maghaling, bawal ang magluto. Ang lutuan niyo ugma, lutuan niyo karon. Ang lungagon niyo ugma, lungagan niyo karon sa ato mahigpit. Kayo ang balaod gihatag sa Dios sa adlaw ipapahulay sa mga anak sa Israel dito sa bukid sa Sinai. Yatong paligid. Ngano higpitan? Tungod kay wala sila mangita o mga pagkaon. Ihatagan sila sa Dios sa pagkagabi, buntog, sa pagkabuntag, tinapay, hantod sa pag-usap. O sa pa ilang pangitaon? Wala. Pero tungod kay nagsubay ang Dios sa script kay kaning Bible. Script man eh, mga kinahanglan matuman. Mga kung imong subayan pa kayo, ang uban diri nag-bis sa pista sa tinapay. Muni ilang gigamit karon nga makalungag sila. Nang, dili man ni mao nga pito. Kani ikapito diri pista man sa tinapay nga walay nagdura kung imong tawo. Mga pitin daghanang balaod nga gihatag sa Dios dinhi. Dili lang kay kana. Exodus 31:13 hangtod sa 16. Mao kini ang mga balaod nga pagasundot. hangtod sa 16.
Exodo, Kapitulo 31, versikulo 13 hanggang sa 16. Sumulti ka usab sa mga anak sa Israel nga nagaingon. Sa pagkamatod, magabantay kamo sa akong mga adlaw nga ipapahulay. Kay kini mao ang usa ka timaan sa taluwala nako o kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan. Aron kamo mahibalo nga ako mao si Kristo nga nagabalaan kaninyo. Tungod nini, pagabantayan ninyo ang adlaw nga ipapahulay kay kini balaan alang kaninyo. Ako magapasipala nini sa pagkamatuod pagapatyon gayon siya. Kahit isang kinsa nga magabuhat o bisan unsang buhata nga pagahimo niining adlaw kadtong kalaga pagaputlod gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Sa unong kadlaw, pagabuhaton ang buluhaton apan sa adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga balaan nga ipapahulay. Balaan kang Kristo. Bisan kinsa nga magabuhat o bisan unsa nga buluhaton sa adlaw nga ipapahulay siya pagapatyon gayon. Musa ang mga anak sa Israel managbantay sa adlaw nga ipapahulay sa paglihi sa adlaw nga ipapahulay ngadto sa tanan niyang mga kaliwatan alang sa usa ka tugon nga walay katapusan. Oh. Ha? Dili basta-basta ang mga balakod sa Dios nga gihatag sa adlaw nga ipapahulay nga mao ang ikapito. Ang Dios miingon sa ikanom ka adlaw tapuson ang mga buluhaton. O sa ikapito ka adlaw mo pahulay na ang Dios hasta ang katawan ang tibuok katilupan. Nining ka na. Mao ni ang kapito nga atong ipalipod. No? Mao nga ang Dios mitapos niya ang iyang mga buhat sa unang adlaw. O sa kapito mipahulay siya. Mao sa ang tao mo pahulay usa. Dili kay ang katarungan sa tao gibuhat. Ang adlaw nga ipapahulay alang sa tao. Ano man, tungod kay niining panahon na karon, mo ng tao. Mao ni ang mga balaod nga gihatag sa Dios bisan kinsa nga magalapas niini pagapatyon. Nandili ba lang kani nga balaod? Doon na pa'y daghang balaod nga gihatag sa Dios. Nehemias 13, Numeros 15, 32, Santos 35. Isampulan na yun sa Diyos. Ang usa ka tao. Numeros, Kapitulo 15, versikulo 32 hanggang 35. Ug samtang ang mga anak sa Israel dito pas paminawan, nakaplag sila ug usa ka tawo nga namunit og isusugnod sa adlaw nga ipapahulay. Ug sila nga nakaplag kaniya nga nagapamunit og isusugnod, mindala kaniya ngadto kang Moises ug kang Aaron ug ngadto sa tibuok nga katilingban. Ug siya gibutang nila sa bilangguan tungod kay wala pa ipahayag kung unsay pagabuhaton may tungod kaniya. Ug si Kristo miingon kang Moises, ang tao kinahanglan pagapatyon gayon. Ang tibuok nga katilingban magabato kaniya sa mga bato dito sa gawas sa kampo. Mao kadto, no? Ang balaod nga samtang dito pa ang mga anak sa Israel, ang tibuok katilingban dito pa sa bukid sa Sinai. Nakakaplag sila ko sa katao nga namunit ug isusuknod ug pidala dito nila kang Moises. Nang kayang Diyos wala pa man pahayag kung unsay buhaton ni atong tawhana mao nga ilang gipabilanggo ni Moises ug ang Diyos miingon ang tao nga namunit ug isusuknod patyon pinaagi sa bato dito sa gawas. Ang tibuok katilingban mo ay bato. Nan kay hapit man to sila mag 2 million kabuok. Kay 600,000 ka mga lalaki, mga babae pa, mga bata. Sa 200 lang kabato daan, patay na ka. Sa 200 lang ka bato nga mobato nito, apil ang imong anak. Patay na ka. Kadto pagka ang tibuok katilingban, hapit ng 2 million, mabuhi ka ato na.
Kung saan mo nimo paglihay ato. Di yung kagalihay. Maunay balaod sa Dios basta makalapas sa adlaw nga ipapahulay. Nan. Kaya may nagtuman karon sila sa adlaw ipapahulay. Sila daw mao'y nagka purple pero manggawas ang sa adlaw ipapahulay. Manimba ang uban nagsuri-suri sa kadalanan. Mao ba na ipahulay? Nga ang pahulay nga gihatag sa Dios, naara ka sa imong balay, kauntulog ka. Mao na ipahulay. Una nga, bago ka musulti, kinahanglan nga tumanaw nimo ang script. Nga adlaw nga ipapahulay, nga mao ang pito ka adlaw, ikapito ka adlaw. Sama sa Dios nga nagpahulay sa ikapito ka adlaw. Kay abi kay tao ni si Adan, si Noe, si Abraham, si Jacob, nagpahulay pa rin sa ni Dapitan. Sa pagtapos sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan. Nga ang Dios naman ini, gihatag ang adlaw nga ipapahulay dinhi na nining Dapitan. Dinhi na pag-abot sa tibuok at tilingban dito sa bukid sa Sin sa ikaduha ka bulan sa Pitsa 15. Dinhi nang Dapitan gihatag. Mao nga diha gihatag ang kabalauran sa adlaw nga ipapahulay. Nga pinakahigpit yun. Aliman ka. Kung imaterial na to, sus kagamay ra tong salaan, mga kahoy. Pero sa Dios, walay gamay. Bisan unsa ka gamay sa mong sala, dako na sa tubangan sa Dios. Tilang nga gisulti, walay bisan unsa nga baluhaton. O para sa anon nga dadon sa gawas sa adlaw nga ipapahulay. Atong basahon. Tumala sa Nehemias 13:19. Kinahanglan subay na to ang kabalauran sa adlaw ipapahulay. Dili ba pud sabton? Nehemias kapitulo 13 versikulo 19. Kapasok ba tanang balaod? Diha? O nahitabo nga sa misugod ng kagitnit diha sa mga dalahan sa Jerusalem. Sa wala pa ang adlaw nga ipapahulay, ako misugo nga ang mga pultahan takpan. O misugo nga kinidili pagpuksan hangtod sa liwas sa adlaw nga ipapahulay. O pipila sa akong mga alagad, gibutang ko sa mga ganahan, aron wala na ipalas anon nga pagadatol sulod sa adlaw nga ipapahulay. Ha? Grabe nga balaod sa Diyos. Di, yun mabasta-basta. Aliman ka, o may tabo nga sa misugod na ang kangit-ngit diha sa mga ganghaan sa Jerusalem. Sa wala pa ang adlaw na ipapahulay, ako misugo nga ang mga puntahan takpan o misugo nga ini dili pagbuksan hangtod sa liwas sa adlaw nga ipapahulay o pipila sa akong mga alagad. Ibutang ko sa mga ganghaan aron nga wala nay palas anon nga pagkadaton sulod sa adlaw nga ipapahulay. Karon ang pangutana, natuman ba? Mo nga lisod kayo tumano ni mga balaod sa Dios kung wala tay pagtuko sa Dios. Kinsa man ang nakapirpong ani karon, walay lain. Gawas lang sa atong mahal nga pagtutlo nga mao si Supreme Divine Master ko, Ginito, Giyapo. Busa, bulahan kita karon nga niya kita sa iyang atubangan. Kaya kita nasayod sa tinuod nga pagtulunan nga gihatag sa Dios niya ni Master. O iya po kitang ipaambit sa iyang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Busa karon kung imong lantaw, no? Higpit kayo nga balaod nga gihatag sa mga anak sa Israel samtang dito sila sa bukid sa Sinai. Dili gid basta-basta. Naliman ka? Kung makalapas ka sa adlaw ipapahulay, patil ka. Kunya ang balaod ri gibutang. Wala nay mga kalas anon sa adlaw ipapahulay nga pagdadton sa gawas. Wala pa mo sugod ang adlaw ipapahulay, gipatak ba na ni Nehemias ang pultahan sa templo.
aron nga magputang siya ang mga alagad sa puntahan sa templo. Aron wala nay palas na nun nga dati mo sa gawas. Di sa ato pa. Higpit kayo nga ba? Mga lisod kayo tumanon sa tao kung wala'y pagtuo. Muna kinahanglan atong tumanon ang mga balakot sa Diyos. Kaya wala na may laing Diyos na atong ipangita karon. Mao naman si Master. Bahala na ang mga tao sa di mo tulunpon sila. Basta kita nagtuman. Kaya wala tamang pahibalo dinhi sa kahinginan o sa Facebook na alit mo diri apil mo aron maluwas wala eh. Ipahibalo nato sila nga mo na kamaturan usa kitang tanan nga niya karon dinhi sa sulod atong tumanon ang tanang mandok ni Master aron nga kita makauban sa iya sa paghari, no? Sa pagtindog sa iya sa gobyerno sa Diyos. Dinhi sa kalibutan. Mga hininga nga balaod, pintinaghan kung imo lang tao. Napagani Jeremias, no? 17:21 hangtod sa 22. Naapadri ang mga balaod, naghihatag sa Diyos. Muna nga, pintinaghanang balaod nga ipa-implement sa Diyos. Jeremias 17:21 hangtod sa 22. Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 21 hangtod sa 22. Mao kini ang giingon ni Kristo, magmatngon kamo sa inyong kaugalingon. Ug ayaw pagdala sa bisan unsa nga palasunon sulod sa adlaw nga ipapahulay. Ni dadtod kini pinaagi sa mga danghaan sa Jerusalem. Ni magpas-an kamo og mga palasunon ngadto sa gawas gikan sa inyong mga balay sa adlaw nga ipapahulay. Ni magbuhat kamo og bisan unsa nga bulatona. Pinunoa, balaanon ninyo ang adlaw nga ipapahulay. Ingon nga gisugo o sa inyong mga amahan. Ato ba pabalaan dire no? Ang adlaw nga ipapahulay nga mao ang ikapito. E mao ni gisugo sa mga ginikana. Mao nga ipasulti po sa iyahang mga anak. No? Ipasulti po sa iyahang mga anak. Mao usab kita karon. Nga nagsubay sa adlaw nga ipapahulay. Ato isulti sa atong mga anak. Na kini adlaw nga ipapahulay balaan. Ipahulay man gani ang Diyos, unsa pa kita ang tao. Ang tuyo mga sa Diyos nga ang tao ipahulay. Tagaan niya ko sa adlaw nga pagpahulay. Aron nga, restore ang atong mga sales nga namatay. E doon man kaklase niya ang sales na ito. May sales adlaw na po sa gabi. Katong sa gabi, mauto mo trabaho nga mabuhi ang atong mga sales. Nga, tungod sa atong mga gipangkaon sa unang panahon nga wala pa kita makatultol sa tinuod nga kamaturan. Munang ihatag sa Dios ang adlaw nga ipapahulay nga pahulay riyon ang trabaho. Kauntulog riyon. Kay aron nga mabag-o ang atong kinabuhi. No? Dili pareha sa unang panahon. Muna ituyo sa Diyos na paghatag niya sa adlaw, ipapahulay. Ano man? Ang uban din makadawat sa adlaw ipapahulay, ang sulti o katarungan. Boring kayo. Walay TV, walay cellphone, walay radyo. Dili na mo kaya ang balako. Muna nga, ang tinuod ay aning pagkasulti. Siliktig na di ay. Ang kaluwasan sa tao di ay, dili di ay tanan. Dili di ay tanan kaluwas sa tibuok kalibutan. Kadto ra di ay, mato pa ni Master, kadto lang naapil sa pag-sablig sa dugo. Maura di ito. Swerte lang ang mga apilan ato. Walang siliktin ang kaluwasan, tinuod kita. Kaya bisan pag imong anak,
imong inahan, imong igsuon, imong ugangan, imong sultian, dili mo to. Tungod kay, basin kay wala sila apil sa kaluwasan. O nga, daghan na ninguha sa kaluwasan, apan gamay ra ang makasulod. Tungod kay tinuod ay nga ang purtahan sa gingharian sa Diyos, masigpit. Daghan ito. Mga imong lang tawon mga igsoon. Kay dinhin dapita ihatag ko sa Diyos. Pag-abot nila sa bukid sa Sinai. Kasi dili ihatag ng kabalauran tanan. Tanan nga kabalauran may tungkol sa adlaw may papahulan. Diya ihatag sa Diyos. Kay ang unang pito pagbuhat sa Diyos sa kalibutan, may pahulay sila. Dinhin po sa ikalawang pito, adlaw yapon may pahulay. Kaning balaan ng pagkatigong unang adlaw, o sa ikapito, balaan yapon ng pagkatigong. Ugaray bisan insa nga buhat. Sa tabang pasok yapon ang tanang balao rin. Ang pwede din buhaton, kana lang, pagluto o kanon o sukan o rin na himo. Ngayon ang kapita. Mga dili basta-basta yung mga iso ang pagsunod sa balao. No? Ang makasunod anay kadto lang nakasabot. Pero ang wala nagkasabot, nagpagbuto. Dili man kaya buhaton. Di kaya, ano naman, labi ng imong balay, way hangin, init kayo. Makakwanta ka sa sulod, di ka kamuwas, o na lisod kayo kung wala kay pagtuo. Dili yun ka makabuhas. Ano naman, tungod kay ang pagtuo pula. Kaya kung ito ka, buhaton mo tanan. Nga, buhaton sa Diyos. Kaya kung iyong ng taon nila, nining napita ka ron, kung iyong basahon ang Ezekiel 22:8, ang isulti diri sa Diyos. Ezekiel 22:8. Sige. Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 8. Gitamay mo ang akong mga balaang butang, o ipasipalahan ang akong mga adlaw na ipapahulay. Oh. Nga naman, ipaspalaan. Tungod kay wala matuman. No? Lunay ni gawas na mamunit ug tinapay sa adlaw kapito. Doon na po ni gawas sa adlaw ipapahulay niya ng munit kung susunod. Gitamay ang adlaw ipapahulay sa Diyos. Wala buhatan. Walang mingon ng Diyos. Hantod kanus at mo magdumili sa akong kasukuan. Nasuko ang Diyos. Mga pag nasuko mo sa Diyos, wala na dayon ang Diyos. No? Ibiyak na dayon niya itong pananaw. Mga kumimong ng tao din yung nabita. Pagkasuko sa Diyos, wala nibiyak na siya ni atong adlaw ni papahulay sa mga audio. Mala sa Salmo 95:11. Salmo Kapitulo 95, versikulo 10 ngadto sa 11. Kapatan katuig nga nag-uol ako niadtong kaliwatana, o mingon, mao kini ang katuohan nga nangasayop sa ilang kasing-kasing, o sila wala mahibalo sa akong mga dalan. Busa sa akong kaligod-gud nanumpa ako, nga sila dili makasulod sa akong kapahulayan.
kapatan katuig siya ng gulol niadtong kaliwatanan. Kining mga Israel mao ni andito sa bukid sa Sin. Sa ato pa mindiya na ang Diyos. No? Niadtong pahulay sa mga Hudyo. Wala na magsurbay ang Diyos. Mingon siya kapatan katuig. Sa diha nga kapatan katuig nga guol ako niadtong kaliwatanan mga Israelitas. O mingon mao kini ang katawhan nga nangasayop sa ilang kasing-kasing. Kung sila wala mahibalo sa akong mga dala. Busa sa akong kaligot-got nanumpa ako nga sila dili makasulod sa akong kapahulayan. Kung ang Diyos anilaing kapahulayan, wala na siya niadtong pahulayan na nagsubay. Kung doon na may bagong tugon. Masahon, Jeremias 31 manto sa 32. Nasa? 31. Por tayo mas 32. Yes. Jeremias. Oh. Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31-32. Niya karon ang mga adlaw mabot na. Nagaingon si Kristo nga akong magabuhat ug usa ka bakong tugon uban sa balay sa Israel. Ug uban sa balay sa Huda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giaga ko sila sa kamot sa pagula kanila gikan sa yuta sa Ehipto. Nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bala nga nagaingon si Kristo. Oh. Unsa may tugon sa Dios sa mga Israelitas samtang dito pa sila bukid sa Sinai? Ang tugon sa Dios mupahulay sila sa adlaw nga ikapito. Unsay tugon sa Dios? Sa isugo, dili mo manggawas sa adlaw ikapito kay walay makaplagan nga pagkaon. Dunay migawas o dunay nanguha o isusunod. Kung ang Diyos mibiya sa iyang adlaw ng kapahulayan niya itong panahon. Nagbuhat siya og bagong tugon. Mingon ang Diyos, nanumpa ako nga sila dili na makasulod sa ako kapahulayan. Sa ito pa naay pahulayan ng Diyos. Wala na sila dito. Wala na ang Diyos uban dito sa mga uli. Sa adlaw ng kapito. Nga gituhuan nga mao ang Sabado. Mao man nga kapito. Adlaw ng papahulay sa mga Hudyo. Sabado. Mao kini ang unang pito. Kay duha man kapito ang atong ipangita. Ang ikaduha mao ang pista sa tinapay na walay libulan. Nga sila minggula sa Ehipto sa unang adlaw sa pitsa 15 sa bulan sa atin. Tungang gabi nining panahon na minabay ang Diyos o nakita niyang dugo sa balabag o sa haligi, sa duwang haligi, nilabay siya o
ipatay niya ang tanang panganay sa mga Erotuhanon o sa mga anak. Mao nga, ipagula sila sa mga Erotuhanon sa Marali. O, kay saad man sa Dios nga, manggula sila ni Anang Nasura nga dunay daghan mga bandi. Mao nga, nangayo sila mga bulawan sa lapitanan. Ug dito dato kayo ang mga Israelitas sa mga kaptan. Mga ang subro o ang tugon sa Dios na aning adlaw ang ipapahulay. Ilang pagatumanon, no? Sa unong kaadlaw, tapuson ang inyong mga buluhaton, o sa kapitong adlaw, ini mo sa kaadlaw nga balaan alang kaninyo, o kang Kristo. Dato pa kinahanglan ginunta mapahulay sila uban sa Dios. Ano matuman ang tugon sa Dios? Apan wala matuman. Mao nga ang Dios nagpangutan. Mingon ang Dios kapatan katuig ako nag-uol niini mga kaliwatan. Mga Israelitas. Wal ang katuig ang iyang kalibugyo niini mga kaliwatan. Mao nga nagbuhat siya og bag-ong tugon. No? Nagbuhat siya og laing tugon. O ang imong ng taon na yun, dinhi niining panahon na. Kaya naaptan man ni Kristo ng mga panahon na. Kaya kaning pista sa tinapay, mao man ni ang isubay ni Kristo na adlaw. Ug gihimo niya nga kalendaryo. Kung imong ng taon dinhi, niining panahon na. Sa Matthew 12:1 hangtod sa 2, katong basaho. Kung unsay gibuhat sa mga tinuan ni Kristo. Mateo Kapitulo 12, versikulo 1 hanggang sa 2. Niyadtong panahon na, si Jesus naglakaw agi sa kaubahan sa adlaw nga ipapahulay. Ug ang iyang mga tinunan gipangutob, ug sila misugod sa pagpangutlo sa mga uhay. Ug nangaon. Apan ang mga Pariseo sa pagkakita nila niini, mingon kaniya, "Tanawa ra, ang imong mga tinunan nga nagahimo sa dili matarong nga pagabuhaton sulod sa adlaw nga ipapahulay sumala sa kasuduan." Mga katong adlaw ang ipapahulay. Eh wala naman magsubay ang atong Ginoo ngadto. Mao nga ang mga Hudyo nakakita nga ang mga tinunan ni Kristo nanguha og mga uhay sa adlaw ng ipapahulay. Sumasaw, 12:1 hangtod sa 2. Niadtong gabi panahon na si Jesus naglakaw agi sa pamahan sa mga adlaw nga ipapahulay. O ang iyang mga tinunan ipangutom o sila misugod sa pagpangutlog mga uhay o nangamon siya. Apan ang mga Pariseo sa pagkakita nila niini, mingon kaniya, "Tanawa ra ang imong mga tinunan nagahimo sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw nga ipapahulay sumala sa kasuguran." Oo nga, nili bang mahina sa kasulatan si Kristo? Inosente ba siya sa paglapas sa kabaluran, sa kabalauran sa adlaw ng ipapahulay? Dili. Tungod kay doon na may pagpuntugon diha. Kung imong basahon, ingon doon, "Kapatan katuig ako nag-uol niining kaliwatan." O sila wala masayod sa akong mga dalan. Tungod sa akong kariyukot, ako nanumpa nga sila dili makasulod sa akong kabaluran. Sa tapawala ng Diyos, mibiya na dito. O nga, tungod niini, si Kristo, ng tao, gilutos na rayon siya ni pagsugod sa mga Hudyo. Isugod na tayo sa paglutos. Eh kung imong lang tao, yung masahon ng Exodo 34:21. Exodo Kapitulo 34, versikulo 21. Unong kaadlaw magabuhat ka, apan sa ikapito kaadlaw mupahulay ka.
sa panahon sa pagdaro o sa pag-ani mapahulay ka. Oh. Mo kini ang ikuha basi, no? Sa mga audio. Kaya nakita nila ang mga tinunan ni Kristo nga nanguha og buhay ug nangaon sa adlaw nga ipapawala. Mura niingon ni siya, tanawa ra ang imong mga tinunan nagbuhat sa dili maayong bulaton sulod sa adlaw nga ipapawalay. Mo nga dito dayon nagsugod ang mga Hudyo nga nagtinguha sa kamatayon ni Kristo niadtong panahon. Tungod niya ng ilang una nga gilapas niya ang adlaw nga ipapahulay nga mao ang ikapito. Mo kadto ang mga una sa mga Hudyo. Napailain nga ilang tan-aw nga dinhi ning napita misamot gud ilang kaligutot ni Kristo. Juan 5:1 hangtod sa 9. Juan Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 9. Tapos nini may gisaulog na usa ka piyesta sa mga Hudyo. Ug si Jesus bitumas ngadto sa Jerusalem. Ug sa Jerusalem, duol sa pultahan sa mga karnero, anay tuguran na sa Librano itawag Bitsaka. Na may 5 ka portiko. Dinini na naghigda ang dakong kanon sa mga masakiton. Lakip sa mga buta, mga bakol o mga paralitiko. Sila na nagpaabot sa paglihok sa tubig. Kay may mga panahon nga ang manulunda sa Ginoo manaog ngadto sa tuburan ug ang tubig iyang putahon. Ug ang makauna sa pag-ubok human makutaw ang tubig, siya mamaayo sa bisan unsang sakit nga iyang giantos. Ug dito'y usa ka tawo nga nagmasakiton sulod sa katluan ug 8 ka tuig sa pagkakita ni Jesus kaniya ug sa nasayra niya nga siya naglubog dito sulod sa taas nga panahon. Siya miingon kaniya, buot ka bang maayo? Ang masakiton mitubag kaniya, Senyor, wala ko'y tao nga makatunlog kanako ngadto sa tuburan. Inikutaw na sa tubig. Kung sa diha naming pasok ako sa paglusad, adunay lain nga makauna kanako sa pagubog. Busa. Ug si Jesus mingon kaniya, umangon ka, data ang imong higdanan. Lumakaw ka. O diha ang tao na ayo, o gidala niya ang iyang higdanan, o gilakaw. Tungod ni ini tawhana nga naglubog sulod sa 38 ka tuig. Giayo ni Jesus. Niyon Jesus, gusto ka bang mayo? Oo, Ginoo. Pero walay makatunod kanako sa tubig. Nagkutaw na sa manunod. Kaya sa diyang maninguha na siya sa paglusad, dili man siya makalakaw. Mao nga, dili siya makalusad dito tubigan. Mao nga mingon si Jesus, tindog. Lumakaw ka, ugdag ang imong higdaanan. Mga paglakaw niya itong maong tao, nakitaan sa mga parisyo ni Lord. Di ba bawal sa usak tao sa pagpitpit sa higdaanan sa adlaw ng ipapahulay? Nandiyan wala man siya kasulti, wala man siya nag-ilang nga si Jesus. Mo nga, miabot ang panahon nga si Jesus, miadto sa tubig. O dito nagkita sila sa mga tao. Uging niya, pag-awa maayo kayo tao. Busat kayo na pagbuhat. Ug daw ka. Karon wala na may kabuk ni mga labi pang mao nga nanugilon dayon siya. Nga ang nag-ayo niya, Hesus Kristo. Mga dito niya itong panahon na. Gilutos dayon si Hesus Kristo. Niya itong mga parisyo o mga salusyo. Tungod sa adlaw ng ipapahulay. Nasa ilang una-una, gilapas ni Hesus Kristo. Mga kung imo ng tao, niya itong panahon na. Nagsubay lang si Hesus Kristo sa script na iyang pagsubayan. Tungkol kay wala ng Diyos magsubay ni atong kapahulayan sa mga Hudyo nga mao ang ikapito adlaw. Kimingon ko siya, kapatan katuig ako nag-uol ining kaliwatan na. Ug sila wala may balo sa aking mga dali. Tungod sa akong kaligot-kot, nanumpa ako nga sila dili na makasunod sa akong kapahulayan. Sa ito pa, naanay lahing kapahulayan nga gitagana sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Mga atong basahon ang 5:16.
Juan Kapitulo 5, versikulo 16. Kung mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus gilutos sa mga Hudyo, kay kini gibuhat manggugod niya ang adlaw nga ipapahulay. Oh, Mga morning panahon na, nga ang mga Hudyo ni nagplano na kung saan nakapatay si Jesus. Apan si Jesus nitubag sa 17. apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat sa bisan pa hangtod karon, ug ako nagabuhat sa ingon man. Ang akong amahan nagabuhat, no? Kung mausap ko. Sa ito pa, bisan gani ang amahan nga tuwa sa lawas ni Jesucristo, wala na gani. Mag-uban ni atong nagpahulay sa adlaw ikapito, nga mao ang adlaw ni papahulay sa mga Hudyo. No? Apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat, bisan pa hangtod karon, o ako nagabuhat sa inyo man. Kaya nga amahan naman sa lawas ni Jesus, mga kung unsay buhaton sa amahan, ano ko'y buhaton ni Jesus? Karon, kaya mo nahuna sa mga Hudyo, ilapas man ni Jesus ang adlaw ipapahulay. Kaya wala naman sila may balo, kaya nimbiya naman ang Diyos dito nila. Kaya ka ng Panginoon, kapatan katuig ako nag-uol niya ng mga kaliwatan. Kung sila wala may balo sa akong mga galit. Tungod sa akong kaligot-got, nanumpa ako, nga sila dilit makasulot sa akong kapahulayan. Mao nga di anang dapita, wala na ang Diyos. Diha. Nibiya na nila. O nga naaptan to Yesu Kristo, dito na itong tanaw nga, nagtanaw sa Yesu Kristo, nga ang tanang balaod sa adlaw ipapahulay sa ilang una-una, gisupak ni Yesu Kristo. Mo nga, nagplano rin sila patay ni Yesu Kristo. O nga, sumala sa Mateo 26, no? 17. Mingon ang matinunan, asa man ang among buhaton sa imong pagkaon sa Pasko. O nga, ato dayon pangitaon. No? Kahit kanang pista, magsugod man sa pitsa 14 sapon. Kaya miingon man ang Diyos dito Moises. Niining bulana, sa kanapulo niining bulana, magakuha ang kasatag sa karating kamero o kandi. Kung ipigan ninyo kini hantod sa kanapulo sa upat. Kaadlaw. Sa hapon magaihaw, sila niini kung ang dugo ibutang sa balabag sa butahan o sa duruha kaligi. Kay sa pungang gabi, kay ang dugo mo'y timaan, no? Sa iyahang mga anak nga mo ang mga Israelitas. Kay muagi ako sa pungang gabi, upat yun ko ang panganay sa ito o sa mga. O nga, ang pista nagsugod sa 14. Ini. 15. 16, 17, 18, 19, 20. Kunang imong lang taon na yun, kay pizza 14 man, sa hapon, nagsugod ang pag-ihaw alang sa pista o Pasko. Kung mingon ang mga tinunan. 26, 17, ang tutunan. Mateo Kapitulo 26, versikulo 17 hanggang 20. Ug sa nahunang adlaw sa pista sa tinapay nga walay igpapatubo, si Jesus giadto sa mga tinunan nga nanag-ingon, asa man gusto mong higayon namo alang kanimo ang imong pagkaon sa Pasko. Kung siya mingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo sa syudad.
Kung ingnan ninyo siya, ang magtutudlo na gayon, ang akong panahon hadula. Kung sa ulugon ko ang Pasko dinhi sa imong balay, uban sa akong mga tinunan. Kung ibuhat sa mga tinunan ang isugok kanila ni Jesus, o ilang gihikay ang Pasko. O sa pagkasahumsum na, siya mitambong sa kananan uban sa pag napulog duha ka mga tinunan. Diba? Mo kadto ang ingon sa mga tinunan. Og sa unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay papatubo, si Jesus yadto sa mga tinunan nga nagingon, asa man ang gusto mong hikayon namo alang kanimo sa imong pagkaon sa Pasko. Og siya ingon kanila, adtua ang inyo ang usa ka tawo sa syudad, ug ingnan ninyo siya ang magtutudlo nagaingon, ang akong panahon hadlok na. O sa ulugon ko ang Pasko dinhi sa imong balay uban sa akong mga tinunan. O ibuhat sa mga tinunan ang isugod kanila ni Kristo ug ilang gihikay ang Pasko. O sa pagka samson na siya mitambong sa kananan uban sa napulog duha ka tinunan. O samtang na on sila, siya miingon kanila sa pagkatinuod, mag-ingon ako kaninyo, nga usa kaninyo magabudhi kanako. O sila nagsubok pag-ayo o isugod sila sa pagpinagsag ingon kanila, ako ba Ginoo? Siya mitubag na nag-ingon ang nagatuslog sa iya amo sa palaksan uban kanako siya mao ang magabudhi kanako. Ang anak sa tao mupahawa sumala sa naisulat may tungod sa kaniya apan alaot kadtong tawhana sa mao ang nagabudhi sa anak sa tao. Maayo pala unta niya hinoon alam niya itong tawhana kung wala siya matao og si Judas nga mao ang nagtugyan kaniya mingon magtutudlo ako ba og siya mitubag kaniya ang giingon mo ako. Og samtang nangaon sila si Jesus ikuha tinapay og sa nagpasalamat siya ini iyang pagkaspikas o inadto sa mga tinunan ihatag niya o naging kumuha o kumakon kamo. Ini mo ang akong lawas. O kuha niya ang tupa o sa nakapasalamat na siya kanina ihatag kaniya nga naging minom kamo niini kamong tanan. Kay kini mo ang akong dugo sa pagkiksaad nga ugaula alang sa kapasayod alang sa daghan sa kapasayutan sa mga mo man ining panahon na dili hit sa 14 sa hapon sa 15 pagka alas 7 diri tangka ang atong Ginoong Kristo ningon siya kumaon tong ining kini nga lawas minum tong ining kini nga mga dinhi ining dapita mo ni ang gihimo bagong tugon sa Dios nga niining ikapito ka adlaw sa pista sa tinapay ng walay kadaluhan dinhi nabanhaw atong Ginoong Kristo dinhi ining kapito kay dinhi man siya mitangka o dinhi kapita kung siya ni lansang aning pizza 19 kay mao man ni ang ikapito ka adlaw sa mga Hudyo mao ang adlaw ng pagpahulay ining kapito kung imong ng tao mo nga, hinihiling napita, alas 3 sa kadlaw gilansang si Jesus. O sa pagkahapon, ikuha siya ni Jose nga Arimatea o gidala ngadto sa lubnganan. Aron dili siya maabsan sa adlaw nga ipapahulay sa mga Hudyo. Ini panahon na. Mao nga pag-abot sa ikapito ka adlaw sa mga Hudyo, no? Nga adlaw ay papahulay. Si Jesus dito na sa lubnganan. Nagpahulay na si Jesus. Yadto. Mao nga
pag-abot sa pitsa 21 nga mao ang ikapito ka adlaw sa tinapay, no? Pista sa tinapay nga walay limadura. Niining dapita pitsa 21. Niadto si Maria Magdalena ug ang inahan ni Jesus aron sa pagdalag pahungo. Apan sa pag-abot niya dito, wala na, giligid ang bato. Dunay usa ka batak nga nagtindog na nagpisting puti ug masilaw kayo nga ningon. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus, wala na siya din. Nabanhaw na siya. Ug ing na siya nga ako magkaula sa Galilea. Mo nga, nangalisan silang tanan. O pinalik sila pauling o ilang sultian ang mga tinunan. O si Pedro, midalagan padulong sa lugnanan. O sa pag-abot na dito. Wala na si Jesus. O niining panahon na, unang adlaw sa pista sa tinapay o walay budura, din hinabad na ang Panginoon sa Kristo. Unang adlaw, sumala sa Marcos 16, 19. Pamatulog nga unang adlaw na banhaw ang atong Ginoo Hesus Kristo. Marcos 16:9. Basa. Unang adlaw. Marcos, Kapitulo 16, versikulo 9. Ug sa pagkabanhaw niya sa kadlawon sa naunang adlaw sa semana, siya mitungha pag-una kang Maria Magdalena, ang iyang gipagulaan og pito ka mga yawa. Mo nga? Unang adlaw ni siya sa mga Hudyo. No? Mo nga, niining dapita, dinhi nalipat ang mga Hudyo. Kay ang adlaw na ipapahulay ni Jesus, mao naman, ang ikapito ka adlaw sa pista sa tinapay ng walay libadura. Kay dinhi naman dayon niining panahon na magtipik-tipik o tinapay. Kay duha siya mga tinunan mo si Cleopas nagpadulong sa usa ka balangay nga napulo og usa ka kilometro nga naglakaw sa dalan. Samtang naglakaw sa dalan, si Jesus mikuyog kanila. Ug samtang nagsintihanay sila, itong basahon ang Lucas 24:5 sugod. Duha ka tinunan ni Jesus padulong sa Emmaus. Lucas, Kapitulo 24, versikulo 13. Ngadto sa 20. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, nga mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Kung nagsultihanay sila, may tungod niining tanang mga butang nga nagtabo. Kung samtang nagsultihanay o nga nagpangutananay sila, si Jesus midul og mikuyog kanila. Apan ang ilang mga mata nahipungan aron dili sila makaila. Siya mingon kanila unsa ba kining inyong isultihan samtang nalaglakaw kamo? Ug sila minunong sa palagway nga masulukon. Ug ang usa kanila nga ginganlan si Cleopas, mitubag kanya, ikaw ra ba ang buktong dumulong sa Jerusalem nga wala mang ibalo sa butang nga nangitabo dito sulod ining mga adlaw? Siya nang mutana kanila unsa bang mga butang? Ug sila miingon kaniya, mahitungod ba kang Hesus nga Nazaretnon nga usa ka propeta nga gamhanan sa buhat sa mga pulong sa tubanan sa Dios ug sa tanang mga tao. Siya gitugyan sa mga saserdote nga punuan ug among mga pangulo aron paghukman sa silot sa kamatayon ug ilansang sa cross. O naglaom unta kami nga siya mao gayud ang magtugos sa Israel. Oo, kung labot ka niining tanan, ikatulo na kaadlaw karon sukad sa pagkaitabo niining mga butanga. Kung labot pa, dihay mga babae nga among mga kauban nga nakapatingala kanamo, dito sila sa lungganan sayo ganinang buntag.
Ug wala nila hikit dito ang iyang lawas, ug sila mibalik nga nagsugilon, nga nakakita kuno sila pananawon nga may mga manulunda nga nagsugilon kanila nga siya buhi. Ug may mga kauban namo nga nangadto sa lubnganan, ug dito ilang nakita kini sumala sa gisugilon sa mga babae, apan siya wala nila makita. Ug si Jesus mingon kanila, kung mga taong buwang-buwang, kinsa mga kasing-kasing nga hinayan nga motuo sa tanang gikasulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayud niining mga butanga, o unya magasulod siya sa iyang himaya. Ug sugod kang Moises ug sa tanang mga propeta, iyang gisaysay kanila ang mga butanga sa tibuok kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. Ug sa nagkahidul na sila sa balangay nga ilang gipadungan, gipasapot niya nga daw mupadayon siya sa unahan. Apan gihawiran siya nila nga nangingon, pabilin uban kanamo, kay hapit na magabi ug tapos na ang adlaw. Ug siya misagaw pabilin uban kanila, ug sa nagtambong siya sa kananan uban kanila, siya mikuha tinapay ug nanalangin. Ug kini iyang gipikas-pikas ug gihatag kanila. Ug unya nabuka ang ilang mga mata. Ug ilang naila siya, unya nahanaw siya sa ilang mga mata. Ug kadtong panahon na samtang naglakaw ang duha ka matulungan. Unang adlaw kato. Nga mao ang ikapito, adlaw sa pista sa tinapay ng balay dura. Unang adlaw sa mga Hudyo. Padulong sila sa Dios. O nga samtang nasubihanay sila, si Jesus mikuyog kanila. O wala siya makaila kanila. Naipugnan kanila. Samtang nakahitaon na sila, si Jesus nagpasabot nga siya mapadayon sa lahat. Apan siya ilang gawiran kay nagkasalot na natin. Ug samtang sila andam sila nga pagkao, si Jesus tingkod mitambong sa kananan. O nagtipik-tipik sa tinapay. Ug dito nabuka ang ilang mga mata. Nagkadto na yung tao nga ilang kauban sa naglakaw padulong sa Imaos, mao rin kadto si Jesus Kristo. Ngadtong panahon. Mao nga tinuod nga ang atong Ginoong Hesus Kristo nabanhaw sa unang adlaw ikapito ka adlaw sa pista sa tinapay nga walay tinubhat. Kung dinhi kapita dayon ang mga tinun-ang nabatasan nila nga magtipik-tipik sila sa tinapay sa unang adlaw sa simana. Dinhi kapita dayon. Mo nga kung imong lantawon mga igsoon, nakita na nato ang duha ka pito. Ang unang pito mao ang pagbuhat sa kalibutan nga gitapos sa Dios ang iyang mga buhat sa kanang adlaw, ug sa kapitong adlaw gipahulay siya ang Dios. Kay wala siya magsugo sa pagpahulay niining mga kaliwatana, kundi niya gihatag dito na pag-abot sa tibuok katilingban sa Israel sa bukid sa Sin, tunga sa ilog ug sa Sinai. Dinhi niya gihatag atol sa pista sa tinapay nga walay lebadura. Nga kining pistahan mao na kini ang gihimong kalendaryo sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na kini ang bag-ong kalendaryo. Mao nga kini nga tuig mo ni ang 33 18. No? Ini na po eh. 33. Dinhi sa ulog. No? Ni Kristo ang Pasko or pista uban sa iyang mga tindanan. Nini ulana. 33. Kinsa man nga mga pangulo karon ang nakabuhat ni ining kalendaryo. Wala gilain. Bisan pagsuhiron nyo sa tibuok kalibutan, ipuno ninyong tanan mga Santo Papa, wala kinakahimo sa kalendaryo. Gawas lang sa among mahal nga magtutulog.
nga way lain mao si Supreme Divine Master Progenitor Jiyabo. Siya ra gyud ang nakaabli. Naabli na ang walay nasayod sa Dios sa takna. Ug ang dakong panihapon sa Dios unsa pa may atong ipanta. Tungod mangod pinagawas sa Kristo. Daghan na yung musulti nga kung mutungha naman niya ang Kristo, wala kita mahibalo kung diin siya gikan. Maura na isulti sa mga tao. Pero kung ang Kristo wala siya kaugalingong kalendaryo, inagbarog sa iyang gobyerno, mubasi pa rin siya sa kalendaryo ni Gregorio, dili. Kay mahimo siya under ni Gregorio. O, nga naa siya'y kalendaryo nga kaugalingon. Nga iyang buwa at basi, nga kung asa tong mga talumanon ninihing dapita, makita niya kung unsang adlaw, kung unsang pita, ang mga talumanon nga pagatumanon sa iyahang mga anak. Datong mga anak sa Diyos. Kaya kung walay kalendaryo ang Diyos, asa man magbasi sa adlaw, sa pista, sa tinapay, nga walay palura ang mga Israelitas. Dili man sila makabasi sa kalendaryo ni Gregorio. Mao nga ang Diyos, dunay kalendar. Mao nga, kami karon dunay kalendar gikan sa pagkuwat sa kalibutan. Hantod karon, duna na. Mao na nga wala kami ng hambo, nang isulti lang sa Ginoo. Na walay laing nakahimo o naka-apply sa kalendar o walay nasayod sa Diyos na ang amo lang mahal na usa kita karon mag-amping kita sa pagkatagsaksa ng mga kaugalingon na dili kita mapukan sa atong pagtuo. Kaya ang Diyos magpadala o pagsulay sigon sa imong pagtuo. Kung unsa kadako ang imong pagtuo, maupod ka na ang kadako sa pagsulay. Nga akong dawat gikan sa Diyos. Una nga mibiyak kita sa pagtatagsa ka panimalay, ginikan, igsuon. Mibiyak kita sa tumyuta tungod sa pagpangita sa tinuod ng kawasan. Usa, hindi na lang ang kutob o daghang salamat kanatong tanan, gabi na sa mga pudlo, daghang salamat Pastor, sinagkaalam, yung kanamo, o nangutong sa manay, ang kardinal, mga bisya o sister, nito, tinibos ng isuon, ikan ng Kristo at Espiritu, manamilit o mabalik sa sunod na panahon. Mayang gusto na natin. Namay nga oras at mahal na tutudlo, dugang at pagpasabot. Namaskar.